tusok na ka. Okay. Base. Ay, gagliho ka. Ay, gagliho ka ako sa may pastal. Sakit? Sakitan ka? Kima? Mapil mo ni isulod. Ayog i-dihok imong hand ha. Steady lang. Ano sa'yo mga feel, sir? Nothing. Virginia! Hot dog! I-vitamin C ni mo kay kuan na nanti ka atong kuan. Pwede na ako ibuk ka daw kamot. Ayaw. Kay mamove imong kuan dihukan ra ba kay na imong. Ano siya na. Ugat. Napaka-trust issues na po. Hinahinay lang eh. Kaya tagadali ng buang. Good ay sakit. Ganon kas vitamin C. Hinahinay ko ni burot akong ugat. O era kay ka kahinay na ana lahuson ganan akong ako. Kapoy mo ng kamot. Sulas tikpan. Niputi mo ng kamot. Tubuang nga. Sa ha. Mag-iwas ka sa vitamin C. Doon, dugo. So, sir, sir, sakit-sakit na siya, sir, ha? Kay vitamin C naman yung sir. Hindi lang kita magluhag, sir, ha? Saan ito may alcohol? Ready.
Kaya sa nag-air. Kung saan iking ka, kanihan, gaha. Why you do this? Karang pagit ka nag-inam mo. Kaya sa buong nila. Nagihangin mo na tayo. Ano yung giking? Taksyaro ka. Video gyapon ka. Kaya top dos kayo dito, no? May pin na mo. Ay, sige. Tapos kaya ma-feel gini mo, dagan siya. Di sa site. O diha, mo stop there somewhere. Na? Marsig mo namba kung kamot. Ayan. Ayog, itumong sa, iabot sa site ang alcohol. Kaabot sa, kita sad ko kaya sa buong. Just issues kay kanako. Mag-washing pa ka? Hindi. Mag-washing mo ko. Yung kuan, extra labay. Kuan ako hangin niya, i-inject ko na kuan tunga. Oo. Wag tang naman. Kuan na kanang. Naanad Mo kay first. naanad akong ugat. Sakit ko mo to so. Di man. Kay kumahadlok nga niya. Kuan kong tugo sa ano, tanaw naman ko. Ana da kanis imong pagka-doktor. Zulda. Pag binuang nana, kaya tamawa taga-video ba ta? Live ba ko ron? Kaya sa galay ang buang. Bullshit. Ay, si palag di agad. Why do this? Epektibo sa libutang kuan sa sing ano. Ano, magtang sakit. Di na kayo mo ma-feel ang gulo. O niya, kaya mag-self-inject mo ko kaysa may mag-anin ako. Ako yung kuan. Yung labda. Kini-stop kag igbutang inana ba? Ma-feel gid nimo. Nabalik ang Tiyan todlo na magil. Katong nurse at sig-inject na ko sa ano. Amaw ba? Dugay-dugay po de eh. Kailangan, o 10 minutes na ta. Di mo kaganahan i-push. Dali. Ako ni lahos. Magi kung sa kagamay yung ugat. Ay, yaw, mabuto akong ugat na unsa. Ay, sa buto eh. Di man kakasabot nun sa pressure good.
Dako gud na nga tube gud ang injection. Lakos, uy. Nya ang pressure na padung sa gamay nga tube. Asa ka sa kong kuan. Ito nag-inject na ko gidiri pag agi lakos. One push tanan. Pero dako to nga kuan. Needle. Aftercare to sir ha. Ikaw na bahala ni mo ginamit sir. Kasi yung pinakahinayan, nagid nga tusok na ko. Iya pa yun. Kay morot ano eh. Chill. Hours. Yan. Ni backflow na siya siyang. Hilak din ka, pinadanik, kaya ni backflow. Mahot na daw, mahot daw yung dugo. Dugo, gaya. Chill sa struggle ko. There you go. Stop ka na kantod to nga ha. Ano man? Kaya samsud pala ng hangin. Ginuton, ginut ni mong vitamin C raman na. Pero katong nurse, kay mulahos, gid siya ito dire, madlok ko. Magtanaw ko ito sa kundo na eh. Ano saan sa pong nga? Wala naman, anad mo gud siya. Hindi mo alam niya clinic yung balay. Stop na ko nila ha. Palahos pa nini mo? Ina eh. Ano pa siya? Let me stop now. Ma'am, sir. Ano itong bahatang ma'am, sir, ha? Wait lang, ma'am, sir. Ito na hinayin ko kuha, ma'am, sir. Bitad na ko ha. Ma'am, sir. Kamusta imong tusok, sir? Okay ra, sir? Wala ka nasakiti?